Sige. Sa Pusolobio. Welcome to Pusolobio. Good morning, sir. Sir Lerwin. Ay. Morning. Wow. Kinsi kami. Kinsi. Hello, Shopee. Thank you, Shopee. Hello, good morning. Dito kami sa Pusolobio. Makipag-joyride. Kaway. Maria. Rosales. Rosales, sir. Hello, Shopee. Pwede naman sa Shopee. Dito tayo sa may sounds. Tulad ng hiling na kahit sarap ang ibig mo. Panray. Panray. Wow. Tay. Hanggal. Oh. Nih napugsat.
Engineer, shout out. Makakarating din ako sa New Zealand. Ng Pangasinan. Ah. Naka-timer. Ayos. Yan. Tapos uphill na konti. Yan na kami, New Zealand. Ulit, try ulit. Sulit. Aso, aso, aso. Ayan din. Don Benito Elementary School. Ah, dun. Boss Jules. Yes. Nilay mo tayo. Video. Lolo. Lolo. Okay, video. Bike, bike. Review bike ko. Bye, bye. Ay, tatat tayo eh. Boss. Bike. Ayos, enjoy. Boss. In Rosales. Go. Sulit ang ride. Ano yun na tumbang niya ta? Ano yun? Yun na RB ka na pa. Morning po. Good morning. Morning. Hi. Slap. Kinsi kami ti Santa Maria. Tracy da ano, sir? Upod muna tayo. Yan si Councilor. Sir, Councilor Francisco. Sir. Tapos madulas. Baba. Hindi ka ah. Matas pa. Nako.
Si Sir Lerwin. Sir. Oh, Shopee! Thank you, Shopee, sa scam. Bukod yan. Bukod. Malayo pa. Malayo ba? Ayan. Si Councilor. Sir, pasilpi naman, sir. Sige, sir. Ano? Sige, sir. Okay. Ha? Picture tayo, picture tayo. Ah, sige. Dito. Picture, picture. Jadi tulus buah. Ay, nakakasada na. Ano nakaunod ka dyan si... Maraming tao doon, oh. Dadalan mo to, siya. Sabi ka, wala na. Oh, nyata. May balot. Picture ng ating kaya dyan. Anda ba ay? Sir. Ay, may nakuran na, sir. Right, boss. Guys. Wait. Hindi na pagsun. Nag-shortcut tayong samot. Ah, nag-shortcut tayo. Dito yun ah. Manghili talaga. Magtambol. Ayos. Ayos ang ride. Daming tao. Ay, thank you, MGS. Oh, group text. Grupo. Pwede na yung aming chugam na. Ganda. Amin tayo. Ako tayo na eh. Linga. Oh. Agpa-picture tayo. Tarpaulin chupay. Una. Steady ka lang ah. Si Planta. MCC. Ah, insisi. Planta Presimento. Galas bago. Daming tao dito, mga biker. Oh, Ride. sakto. Makapunta pa kami, magsasara na bukas. Hindi na lang na... Nakasambot. Bikers. Hello, Shopee! Hop. Scam Jessica So! Bro Jules. Ayos! Ayos ang ride. Ayos! Saya! Budol o hindi? Hindi naman, medyo lang.
Walang titak. Wala. Malinis yung mga Busy na tayo sapatos. sa titak. Yung mount bangkay niya. Oh, grabe jay. Nagsika kayo. Nodala rarawan kag tiliw kami jay. Nagbalin nga patbike ko nam di gulong may. Ang tulid. Bike. Oh, ta. Oh. No, nalala. 1, 2. Sabay. Kunwari pro. Wow. Hindi ka na, hindi yun. Ang bangkal. Picture nga tanggal. Picture nga ta. Makasama namin oh. Tingnan yung daming tao. Oh, si Uncle. Whew! Teka nun. Man. Gawais ni Sir Lerwinan. Ayan sir. Dahil ganda lang na taptay ha, nag-iwit kayo. Hindi namin taptay short pa. Sinurot ka. Ang ganyan. Si Tayo. What if you run away? What if I let it stay? What if we say goodbye, safe and sound? What if your heart's fine? What if I lost my mind? My you. Mount Bangkay. Madulas kasi ito eh. Lakas kasi umulan. Kung dito madulas, magandang pidalan. Mabato. Oo, ayun ba to? Oh. Ang kaya ng mga prisos to. Ayaw ah, ay tatay di ay. Gulay nga. Hindi nga yung pagto yan. Idol. Này bèo. Mày cắt cái này. Bèo. Cái đi. Yeah. Ingat guys, sir. Kompleto tayo ba? Countdown. Countdown. Baka na bata, ini ba yung GR ngay? Here.
Time check, 9:05. Thanks, ma. Hindi ay nag-down nila. Yung pambata na yung pay ay. Idol. ISO. Yung pay. Ay, nasana yan. Alisay. Pajak busog. Solve nga ride. Nabusog amin. Kunti lang nakain namin. Pero busog. Yung nandun, yung nasa likod, yun ang mga busog. Hindi na sila makapedal. Tingnan nyo yung nasa likod daw. Nakarami sila. Ito na isang mayat nga rides. Nagsug tayo amin. Boss. Salamat sa Pusurobio Bikers. Sa likod. Busog na busog. Team Santa Maria, Poblacion West. Yan ang mga MTV Santa Maria. Yuhuu! Sa Pusurobio Bikers, binusog mo kami. Sa ulitin.